So padayon ta mga igsoon, sa akong nagikaingon, mao nagpadayon ta sa atong serye, ang ministeryo sa Jerusalem, yatubang sa hari, ang walay pulos nga relihiyon. So, ang naisigutan na to sa miagi, no? Nga si Ginoong Hesus, nagpadulong na siya nga to sa Jerusalem. O kaning higayon na, mga igsoon, mao na ni ang sinugdanan sa iyahang, diin padung na ni siya sa iyahang paglansang sa cross, no? Atong nahibaluan sa una, sa miaging Domingo, nga napadulong sila sa Jerusalem paingon sa Bethpage, ug nagpasugo siya usa ka asno. No? Nagpasugo siya usa ka asno kay mao iyang sakyan inigsulod sa Jerusalem. Kay kun atong tan-awon do na gani mga entourage unya hari o kaha mga presidente o mga dagko nga mga tao, no? Mga inila nga mga tao nga moabot sa usa ka lugar dili gina mosakay og asno. No? Ug doon naman ganing maubot ang presidente na agi na yung mga 11 minutes limo with escorts, one pa dihang adaghan kayo na paywangwang, no? Pero atong makita dinhi ang hari sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios nga pagsulod niya sa Jerusalem ang iyang gisakyan mao ang asno, no? Asno. Kay balo mo ang asno is kanang gi-symbolize na siya sa humility. Kay kining usa ka hayop mao ni siya hayop nga gigamit sa unang panahon o sa panahon ni Ginoong Hesus nga mao gini ilahang ang kargahan sa mga ilahang mga galamiton. Gamit kay ning maong hayop unya mao ni siya ang hulagway sa usa ka pagpaubos o humility. Nya dinhi sa iyang pagsulod ang mga katawhan nagsinggit og hosana, no? Hosana, Hosana, dalaygon siya nga miani sa ngalan sa Ginoo. Mao ni singgit sa mga katawhan sa pagsulod niya ngadto sa Jerusalem. Ningon sila nga dalaygon ang umabot nga gingarian sa atong amahan nga si David. So ilang pagtan-aw hari, no? Ningon sila nga Hosana sa kaytas-an, misulod si Jesus sa templo ug mitan-aw sa mga butang niini, no? Dito siya nisulod siya pag abot niya sa Jerusalem, nisulod din siya dito sa templo ug iyang gianinaw ug iyang gitan-aw ang mga kabtangan. Pero ang nakahatag na to og atensyon ni mga igsoon kay ang kining mga tawhana nga nagsinggit nga niingon sila miabot na ang hari. Miabot na ang hari, no? Nga giingon diha nga miani siya sa ngalan sa Ginoo, no? Dalaygon ang umaabot nga gingarian sa atong amahan nga si David. So nakita ni nga nagpresentar si Ginoong Hesus sa usa ka hari. Apan ang ilahang kasing-kasing, ang ilahang pagtuo, ang ilahang pagtan-aw, ang ilang pagdahom usa ka politikanhon nga gingharian. Apan sukwahi kaayo sa gidala ni Hesus nga gingharian tungod kay ang iyang gidala nga gingharian mao ang gingharian sa Dios. Nianhi siya dinhi mga igsoon dili sa paghinlo sa mga Parisiyo sa ilahang mga dili maayo nga mga binuhatan na paniani siya sa tibuok katawan aron paghinlo sa sala. Mao ni ang iyang katuyuan dinhi sa iyang pag-anhi ug mao na ang ato ang gisgutan sa miagi mga igsoon. Dinhi magsugod ta sa atong padayon sa atong serye ug ato ning gikutlo sa Marcos 11 bersikulo 12 ngadto sa 25, no? Nya kung gihangyo ang tanan, kung mahimo ang makatindog ta, atong basahon ang balaan nga pulong sa Dios, no? Atong basahon ang bersikulo 12 ngadto sa 25. Okay? So taas-taas ni nga bersikulo mga igsoon, dunganon ta lang nigbasa. Magsugod ta sa 12 nga nag-ingon, sa pagkasunod adlaw, sa naglakaw sila gikan sa Betania, si Jesus gigutom ug sa pagkakita niya didto sa unahan sa usa ka kahoy nga igira nga puno sa dahon. Miduol siya niini aron pagtan-aw kun may bunga ba kini. Apan sa pagduol niya niini wala siya nakita gawa sa mga dahon. Kay dili pa man kadto panahon sa tingbunga. Og siya miingon nini sukad karon wala nay makakaon og bunga gikan kanimo og nakadungog nini ang iyang mga tinun-an. Unya, miabot sila sa Jerusalem o sa pagsulod ni Jesus sa templo, misugod siya sa paghingilin sa mga nagbaligya o mga namalit dito sa sulod sa templo.
O sa gipalintuan niya ang mga lamesa sa mga tingpang-ilis ug salapi, o mga lingkuranan sa mga nagbaligya ug mga salampati. O wala siya gitugutan sa pagdala ug bisan unsa latas sa templo. Nanudlo siya, umingon kanila, dili ba nasulat man ang akong balay tawgon ug balay nga alampuanan alang sa tanang nasod? Apan kini gihimo ninyong taguanan sa mga tulisan. Ug nakadungog niini ang mga pangulong pari ug ang skriba. Unangita sila og paagi sa pagpatay kaniya, kay nahadlok sila kaniya kay antibuok panon sa katawhan na hibulong man sa iyahang gipanudlo. O sa pagkakilom-kilom na sila migula sa syudad. O sa pag-agi nila, sa pagkabuntag, nakita nila ang igira nga nalaya o hangtod sa gamot. O nahinumdum si Pedro o mingon kaniya, magtutudlo, tanawa ang igira, ngimong gitunglo nalaya. O si Jesus mingon kanila, pagbaton o pagtuo ngadto sa Dios. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga moingon nining bukira, maalsa ka og matambog ngadto sa dagat og dili magduha-duha sulod sa iyang kasing-kasing kun dili mo tuo hinuon nga matuman gayud ang iyang gisulti kini mahitabo gayud alang kaniya. Busa sultihan ko kamo nga bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa pagampo, tuohi nga madawat na ninyo kini ug kamo makadawat niini. Ug sa matagi gayon nga kamo motindog aron sa pagampo, kun aduna kamoy kayugot, bato kang bisan kinsa, pasayloa siya aron ang inyong amahan nga naa sa langit mo pasaylo usab kaninyo sa inyong mga kalapasan. Magampo ta ato iduko atong mga ulo ug pinaagi sa pagpiyong sa atong mga mata, atong itutok ang atong nahuna ug kasing-kasing ngadto sa Dios. Amahan namo nga langit nun. Salamat Ginoo Lord sa imuhang gipakita gayud nga pagmatuod nga imo kaming gihigugma. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay nagpadaya Ginoo nga ikaw nagauban kanamo sa matagtakna sa among kinabuhi. Nini gayon na Ginoo nagampo kami. Nga ikaw Ginoo Lord God magpataliwala kanamo ang imong presensya. Og tuguti amahan nga kami makaduol kanimo pinaubos ang among kaugalingon ug among kasing-kasing aron maandam kami Ginoo Lord sa pagpamati sa imong pulong. Imo alam ako Ginoo nga imong tigpamaba Ginoo God. Tabuni ako sa imong krus o Dios aron ikaw lamang ang makita sa imong mga katawhan. Tudloy kami Ginoo sa pagpaubos sa among kaugalingon aron among madawat Ginoo ang imong panalangin o Dios. Ning kapunon ikaw lamang among daygon himayaon sa ngalan ni Ginoong Hesus kini among pagampo. Amen. O amen. Malingkod ta mga igsoon. So atong makita nga ang kining Marcos kapitulo 11 bersikulo 12 ngadto sa 25 naghisgot kini sa usa ka metaphor, no, kanabang panag-ingnan o naghulagway sa usa ka butang ngadto sa usa ka butang aron atong masabtan ang kahulugan niini. Usa kini ka metaphor sa kahoy nga gitawag nato og igira o fig tree, no? Nasa isa ngalan ana igos, dagana siya ngalan. Pero ang atong nahibaw-an ani ang fig tree, you know, nga diin ang igira ang kasagaran nga gamiton sa ato ang Cebuano. Nagulagway kini sa kahimtang sa mga Israelitas sa ilahang relihiyon. Mao ni ang gipunting. Ang ilahang mga tradisyon nga nagsimbolo sa mga relihiyosong mga leader o sa nasod sa Israel nga sa gawas sila tan-aw na to mga relihiyoso apan ang espiritual nga kinabuhi walay sulod. O walay bunga sa mata sa Dios ang matag usa. O pinaagi ni Ginoong Hesus sa iyang pagpalaya sa kahoy gipakita niya ang umaabot nga paghukom niadtong wala mamunga sa bunga sa tinuod nga paghinulsol ug pagtuo. Dako kayo ni og impact sa atong kinabuhi kining maong mga pagtulunan mga igsuon. Tungod kay gipaagi kini sa kahoy nga igira nga diin nagrepresentar sa mga Israelitas nga gahi kayo og mga kasing-kasing sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo ug mga eskriba nga naghimo sila sa ilahang mga bulaton diha sa iglesia apan ang tanan taphaw lamang pagpakita lamang sa kadaghanan aron ilang maani ang pagdaig ug wala na nila dayga ang Ginoo.
So kining maong passage na pasiugda nga ang tinuod nga pagtuo mapadayag diha sa mga espirituhanon nga mga resulta. So ang atong pagtuo kini tinud-anay gayon mga igsoon makita ni sa atong kinabuhi. Labi na gyud ang atong espirituhanong kinabuhi sa tanang tao. Sa mga ang unang punto mahitungod kini sa gahom sa pagtuo o pagampo. Unya nagpadayag usab kini sa kapiligruhan, sa delikado kayo sa usa ka relihiyosong profesyon. Mga igsoon ang relihiyoso og Dios nun lahi kayo na siya. Kung atong tan-awon ang kanang mga relihiyoso nagtuman lang na, nagbuhat na sila, nagkumplay ra na sila kung unsa ang mga kalihukan sa iglesia. Makita na nimo sila sa bisan asa nga mga activities sa church. Muhatag na sila sa ilahang mga tithes. Muhatag na sila og tabang sa mga tao. Apan ang ilang gipakita anaara sa panggawas aron madaig sila sa mga tao. Usa kini ka relihiyosong propesyon nga walay tinuod nga pangsulod nga kamatuoran o sa usa ka kinabuhi nga puno sa kalihukan apan walay espirituhanon nga kalambuan. Mao ni makuha nato nga pagtulon-an mga igsuon ning kahoy nga igira nga diin gipalaya ni Ginoong Hesus, no? Og doon na tay tulo ka mahinungdanon nga punto nga ato ang paghisgutan dinhi. Diin ang una mao ang giingon nga ang babag sa pagka mabungahon. Ang babag sa ato ang pagkamabungahon nga kinabuhi, no? Ang ikaduha mauna ang pagbalaan sa balay alampuanan. Ikatulo, ang gahom sa pagampo diha sa pagtuo. So atong tan-awon ang unang punto nini atong pagtulon-an mga igsuon nga nag-ingon ang babag sa pagkamabungahon. So dinhi usab atong makita nga ang panggawas nga pagpakita sa relihiyon o tradisyon. Makita diha ang dako kayong kakulang sa espirituhanong bunga o pagkamatarong. O diha makita usab ang taphaw nga pagtuo nga mao'y dakong babag sa pagbaton o kinabuhi nga babungahon. Wala tay kalambuan nga atong madawat o maani sa atong kinabuhi nga sa atong paghimo sa pag-alagad sa Dios nga dili kinasing-kasing nga taphaw lang nagtuman ta sa tanang buluhaton, naghimo ta sa atong mahimo alang sa iglesia. Apan ang atong gihimo alang lang sa atong kaayuhan, alang lang nga kita makita sa katawhan. Mato pa sa Marcos 11 nga 12 bersikulo 12 nga 14 nag-ingon sa pagkasunod adlaw sa naglakaw sila gikan sa Betania si Jesus gigutom. Og sa pagkakita niya dito sa unahan sa usa ka kahoy nga igira o fig tree nga puno sa dahon, miduol siya niini aron sa pagtan-aw kung may bunga ba kini. Apan sa pagkaduol na niya niini wala siya nakita gawas sa mga dahon kay dili paman kadto panahon sa tingbunga. Og siya mingon nini sukad karon wala nay makakaon og bunga gikan kanimo og nakadungog nini ang iyang mga tinun-an. So unsa may gipasabot nini mga igsoon? Ang kahoy nga igira o fig tree gidisenyo ni aron makahatag og bunga. Apan wala kini makatuman sa gipaabot sa magbubuhat nga mao kini nga namatay ni ang maong kahoy. Ang Dios nagpaabot og bunga ug ang kahoy wala mamunga. Mao nga si Jesus mipahayag og tunglo ug ang kahoy namatay. So i-reflect nato ni sa to ang kaugalingon mga igsoon. Gidisenyo ta sa Dios aron pag-alagad kaniya ug pagdaig kaniya. Man's chief end is to glorify God. Mao na tumong og tuyo sa Dios nganong niat taning kalibutan na mga igsoon. Wala tabuhata gimugna sa Dios aron lamang sa ato ang kaugalingong kaayuhan o sa pagpahimulo sa higayon hangtod sa atong katapusan. Apan dili sa ingon nga lisod ang gihatag sa Dios kanato tungod kay gihatag na niya ang tanan alang kanato. Gani gipakamatyan ta niya kitang tanan makasasala o dili makasasala. Gipakamatyan ta sa Dios tungod sa iyang kadako sa iyang gugma. No? Kini usa ka metaphor nga sa ako nang gikaingon di naghulagway sa usa ka dako nga practical kaayo nga pasidaan sa Dios sa mga relihiyoso
ug dili lang sa mga religyoso, alang usab kanato. Ingon mo usab kanato nga angay natong makuhaan kini og pagtulun-an. Mahinungdanon kayo, no? So atong balikon, ang gingon ni na sa versikulo 12, sa pagkasunod adlaw sa naglakaw sila gikan sa Betania, si Jesus gigutom. So dinhi atong makita mga igsoon nga sa kadaghanan ang ilang pagtan-aw ni Ginoong Hesus usa ra gyud siya katao. Ang uban usab nagtan-aw ni Ginoong Hesus nga siya Dios ra gyud siya. Apan dinhi sa iyang pag-anis kalibutan gitan-aw siya sa mga katauhan nga usa ka tawo. Tinuod na tungod kay sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, nagkinahanglan og mga tao, ang mga tao o kita, nagkinahanglan og usa ka representante nga maoy mupuli o maoy mudawat sa kastigo sa atong mga sala. Nga maoy muhatag o nato og kagawasan. 100% siya nga tao tungod niya ng mao hinungdan mga igsoon. 100% siya nga Dios. Miani siya sa kalibutan aron usab kita maluwas. Kayo pure tao lang si Ginoong Hesus nga mayani, wala gayoy sarang nga gayon nga siya kung kita maluwas sa atong mga sala. Mao nay katuyuan sa Dios sa John 3:16 nga dako kayang gugma di kanato. Iyang gipadala iyang bugtong anak aron kita maluwas ug ang tanan nga mutuo kaniya dili gayon malaglag makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. So makita nato gipakita niya dinhi ang iyang pagkatawhanon. Gigutom siya. No? Moingon man sila nga dili sila mutuo pan kana iyang pagkatawo iyang gipadayag nining mga bersikulo sa bersikulo 12 sa Marcos 11 nga nagpakita gayon nga siya usa ka tawo. Ug iyang nakita kining maong kahoy nga egira nga puno sa dahon. Kining kahoy egira mga igsoon mao ni ang kasagaran gyud nga gamiton diha sa Biblia nga niin nagrepresentar kini sa Israel, no? So atong makita dinhi ang mga pagtulon-an sa kahoy nga egira. Una, ang dili pagkamabungahon simbolo sa paghukom. So may gipasabot nini. Ang kahoy nga egira nagpresentar sa Israel nga adunay panggawas nga pagpakita sa ilahang mga kalihukan sa relihiyon o tradisyon. Apan wala gayud sila espirituhanong bunga diha sa ilahang pagkamatarong o kaha ang ilang pagkamatarong. Gingon nila nga tungod kay wala pay panahon sa igira, wala pay dili pa panahon sa pagbunga, ang kahoy walay bunga o nga gitunglo ni Ginoong Hesus aron ipakita ang umaabot nga paghukom sa Israel ug sa mga leader ni tungod sa ilang pagpakaaron ingnon ug pagkasalingkapaw sa ilahang pagtuo apan labaw sa tanan wala gayud sila'y pagtuo. Ang gingon ni mga igsoon nga dili pa panahon sa bunga sa igira o sa fig tree, ang gipasabot nini nga ang kanang igira moingon gani nga dili pa panahon sa iyang bunga, mao ni gipasabot dili pa panahon sa harvest. Dili pa panahon sa pag-ani sa maong bunga tungod kay wala pa niabot ang iyang season. Apan ang kahoy igira mga igsoon sa dili, doon na siya karakteristik nga sa dili pa ni siya manahon, doon na mga, ang gagmay nga bunga, gitawag nato nagputot, no? Ang gagmay nga bunga sa igira, buds niya, maunay mo una uguwa before sa dahon. So maunay gi-expect ni Jesus Christ, no? Although nahibalo siya, apan maunay iyang tuyo, gipakita nato, nga bisan pa ang atong kinabuhi, nga dili gyud ta nakasayod kita nga kitang tanan makasasala, apan nakita ni Ginoong Hesus nga adunay paglaom. Sama sa kahoy nga egira, nasayod siya nga sa dili pa ni manahon, doon na gina siya buds. Ug sa unang panahon, kasagaran ang mga tao nga gigutom kung makakita o mga langyaw nga nabiyahe, kung makakita sila nining kahoy nga egira, doon na siya buds nga mutubo. Unya mao na ilahang snacks, mao na ilang kwaon, tambal silang kagutom. Unya inikhuman ani nga buds mga igsuon mo na siya nga muguwa na ang dahon, inikhuman og guwa sa dahon, muuban usab ang ihang bunga tungod kay ang bunga niya dili man siya dilaw, parihar kolor sa dahon. Sumaw nang pagtan-aw ni Ginoong Hesus, gikumpara niya kining usa ka kahoy nga igira ngadto sa mga Israelitas, ngadto sa mga Hudiyo nga na puro na lang relihiyoso ang ilang ipamuhat apan wala gayo espiritual nga kahulugan. So nini human sa ang ikaduha nato makita pagtulunan mao ni ang paghimangno sa pagtuo o pagampo.
Suman to nahitabo ang kahoy igira mga igsoon, gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinunan sa pagbaton ug pagtuo sa Dios. Kay mao kay mahinungdano ni ang ato pagtuo ug nga sila makapangayo og bisan unsa diha sa pagampo. Siya mitudlo kanila nga sa pagtuo ang ilang madawat ang ilahang gipangayo. Mo na yung gitudlo nga to siya mga tinunan. Ingon man usab ang mensahe sa unang panahon, ang mensahe sa Biblia gitudlo niya nga to sa mga tinunan. Ingon man usab sa atong panahon karon. Iya usab ka na gitudlo kanato. Siya mitudlo kanila sa pagtuo nga ilang madawat ang ilang gipangayo. O gani, gisulti ni Jesus nga kung aduna sila niining maong pagtuo, makasugo sila sa usa ka bukid nga itambog ngadto sa dagat. No? Kini nagtudlo nga ang gahom sa Dios anaa sa mga magtutuo nga adunay tinuod gayod nga pagtuo. Magamit usab kini sa pagbuntog sa mga babag ug dili kini limitado sa tawhanong limitasyon. Kay ang tao limitado. Atong makita ni katong pagtulunan diha nga matuod nga relihiyon makita usab sa sulod dili lang sa ato ang panggawas nga gipanghimo, no? Ang tinuod nga relihiyon mao ang bahin sa pagsulod, sa pangsulod inside nga kamatuoran dili lang ang panggawas nga panagway. Ang kahoy nga igira may usa ka dakong butang nga naghatag og pagtulunan nga nagsimbolo sa relihiyoso nga mga tao dili pagkahukman pinaagi sa ilahang panagway kundi dili pinaagi sa ilang espiritual nga bunga. Ang relihiyoso Okay. Ang tinuod nga relihiyon mao ang bahin sa pangsulod nga kamatuoran. Kung atong makita mga igsoon ug ato sang sabton unsa ning relihiyon, kining relihiyon usa ni kapundok. Ug ang relihiyon usab alang sa kasayuran sa tanan dili na makaluwas nato. Gigamit na ang pundok nga relihiyon tungod kay mao kini ang pundok sa mga tao nga nagdaig ug nagsimba sa Dios. Tungod kay ang kining mga tao nga napundok nga nahimong relihiyon mao ni sila ang mga tao nga nakabaton og relasyon ngadto kang Ginoong Hesukristo, no? Ang kahoy nga igira may usa ka dakong butang nga naghatag og pagtulunan nga nagsimbolo nga ang relihiyoso nga mga tao dili pagahukman pinaagi silang panagway. Dili ta mohukom nga dili ta motan-aw nining mga tao nga makita nato nga grabe ka relihiyoso. Og ang mga katawhan nga labi na gyud sa una nga simbahan nga inyong gisimbahan nga umuadto lang maminaw kung unsa man ang giwali sa nagwali unya inikhuman mulakaw. Mana, nakasimba nako. Apan dili na mao ang katuyuan ni Ginoong Hesus tungod kay dili siya tao nga atong gisimba, nga atong gidaig kundi siya usa ka Dios. Ang mariyosong kalihukan sa usa ka panggawas apan ilang mga kinabuhi kulang sa tinuod nga bunga nga mao ang bunga sa pagtuo ug pagkamatarong nga gitinguha ni Ginoong Hesukristo diri sa atong kinabuhi. Gusto ni Jesus nga makita ang pagbag-o sa kasing-kasing o kinabuhi kanatong tanan, kanato nga mga magtotoo. Dili lamang sa usa ka manindot nga panggawas nga naghatag og usa ka sayop nga paglagway sa espirituhanon nga pagkahamtong. Daghan kayo nga mahitabo ni mga igsoon nga atong makita ang atong espirituhanong panggawas o atong panggawas nga paghalagad sa Dios, paghulagway pan ang espirituhanong kahamtong wala gyud na mahitabo. So, sa man nato ni, nga ato ning malikayan. Atong tanawon mga igsoon nga usa kini kahagit alang sa mga magtotoo nga magkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga makita ang Dios. Dili ang atong kinabuhi. Ug gawas lang makita ang duna kay Kristo sa imong kinabuhi, makita usab ang bunga ug atong likayan ang pagkasama sa kahoy nga igira nga adunay dahon kini apan walay bunga. Nagulagway kini sa relihiyosong kalihukan apan walay pagtuo sa Dios ug ang sayop nga paggamit sa balay nga lampuanan nga mao ang templo. Kini nga sambingay nagpakita nga posible nga adunay mga dahon. Posible nga aduna tay mga nakita o aduna tay gihimo nga makita sa atong mga kaigsuonan nga aktibo ta sa ato ang mga kalihukan dinhi sa iglesia. Posible na nga mahitabo mga igsuon
sa tinuod nga pagtuo nga og debosyon. Apan kini walay bunga tungod kay kining tanan taphaw lang. Kining panggawas nga reliyosong pasundayag walay kapuslanan ngadto sa Dios kun ang kasing-kasing halayo kaniya. Mahinungdanon kaayo kay ang Dios wala mo tan-aw sa atoang personal appearance apan ang iyang gitan-aw ang atong kasing-kasing. So mao ni ang pag-una nga mensahe, mao nga ang Dios nangita alang sa tinuod ug mabungahon nga mga kinabuhi. No? Ang Dios wala magtan-aw kung unsa man ang resulta sa atong gibuhat apan iyang gitan-aw ang gamot sa atong kinabuhi. Ang gamot sa atoang kasing-kasing. So sa kini kapasidaan batok sa mga espirituhanon nga wala na magpanglihok diha sa Dios. Ang pagkamatay natago diha sa ilawom sa dagway sa pagka-Dios nun, natabunan. Kini usa ka pahinumdom nga ang Dios mapailubon ug naghatag kanato og panahon apan adunay panginahanglan sa pagpamunga. Taas kayo ang higayon nga gihatag kanato sa Dios. Ang pabor sa Dios gihatag kanato sa atong kinabuhi. Busa dili nato angay usikan ang panahon nga gihatag kanato sa Dios. Kini alang sa tanan ug dili lang sa mga individual. Kitang tanan gihatagan ining maong pabor sa Ginoo. Ug atong isgutan ang templo mga igsoon gipakita nga usa ka maanindot kaayo nga talan-awon. Kung kinsa tong nakaadto dito sa Roma makita nimo na nga nindot jud kayo na tanaw ng templo. Ako nakaadto ko dito pero mga igsoon sa damgo ra gyud. Murag layo kay matinuod. Pero ta kibaw no. Nindot gyud na siya mga igsoon ang templo. Unya atong makita dinhi nga ang templo gipakita ang usa ka manindot apan sayop ang ilang paggamit. Ngano man. Sama sa kahoy nga igira nga puno sa dahon apan walay bunga. Nagsilbi kini nga usa ka pasidaan alang sa personal nga pagtuog sa mga relihiyosong institusyon nga magmatinud-anon sa ilang katuyuan o dili lamang sa mga walay pulos nga ritual o personal nga katuyuan. Nasayod ba mo mga igsoon nga sa panahon ni Ginoong Hesus ang mga Parisiyo mao man ni nagsigigukod niya. Ang mga Sadusiyo o kaning mga eskriba mao man ni nagkontra niya. Kay nasupak man sa ilang mga ritual, nasupak man sa ilang tradisyon ang gihimo ni Ginoong Hesus. Mao na nga ang nahitabo wala na nila balaan na ang templo. Mao na nagdala nato sa ikaduhang punto. Ang pagbalaan sa balay alampuanan. So dinhi mga igsoon si Jesus mipahayag nga ang iyang templo usa ka balay alampuanan alang sa tanang nasod walay gipili. Alang sa tanang nasod. Dili ni taguanan sa mga tulisan o kini nagpadayag sa pagkabalaan sa maong templo. Unsa man day gihimo nining mga Hudiyo. Uban pang mga dagko nga diha sa Jerusalem. Ningon dinis bersikulo 15 unya miabot sila sa Jerusalem o sa pagsulod ni Jesus sa templo misugod siya sa pagpanghingilin sa mga nagbaligya o sa mga namalit dito sulod sa templo. O gipanglintuhan niya ang mga lamisa sa mga tigpangili sa salapi ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligya ug mga salampati. Ug wala siya gitugutan sa pagdala ug bisan unsa latas sa templo. Kung atong tan-awon ni sa bersikulo 15 mga igsoon kini nagpadayag ni sa templo. Kining templo dinhi sa Jerusalem mga igsoon, doon na siya gitawag nato og Gentiles court o outside court. Kining gituyo nigbuhat sa maong sa templo sa nagbuhat ini mga igsoon tungod kay ang mga Jew ra gyud ang makasulod din sa templo diha gyud sa iyang main gyud niya nga templo. Og walay makasulod nini nga mga hintil. Og niadtong panahon na mga igsoon kun dili ka Hudiyo, hintil ka. Sama ka nato mga hintil ta. Dili man ta Hudiyo. So dining paghimo nila sa maong templo, dunay gibutang dito nga gigahin alang sa mga dili Hudiyo. Nga adto sila magampo, adto sila maghalad, adto sila dito magkahiusa apan dinhi sa pag-abot ni Ginoong Hesus gihimo ni nga merkado. Ang kaning pagpanglintuan niya sa lamisa sa paghingilin sa nagbaligya, dili ni dito sa sulod sa main nga temple, kundi dito sa lugar nga diin gitagana alang sa tanang nasod. Kay mao may balaod
Mao may ginahimo sa mga Hudiyo nga kining templo ang mga Hudiyo ra gyud ang makasulod. So gibuhatan gyud gilain ang mga dili Hudiyo. Adto nila buhaton ang ilahang mga pagampo, ang ilang mga ritual, ang ilang paghalad, apan gihimo ning patigayon. Gihimo ning tigpangilis ug salapi, nagbaligya og mga halad, nagbaligya og mga salampati. Dinhi mga igsoon, ang history ani niya nga kung ikaw muhalad ka sa usa ka tuig na gitawag nato dinha og Passover kanang gi-celebrate nila nga diin magdala jud kag usa ka halad nga limpyo jud kaayo. So ang ginahimo usab sa mga tao, mga Hudiyo man og dili, ug moadto sila sa Jerusalem, magdala gyud sila og hayop, magbuhi sila og hayop sud sa usa ka tuig nga dili gyud na makatunob sa yuta. Nga limpyo gyud na, wala na siya'y mga hayop o mga insekto nga naa siyang lawas. Kung gipasabot, maghimo na sila karniro nga ilahang ihalad matag tuig. Inikabot nila ngadto sa templo, mao nay tan-awon dito sa mga nagdala dito sa templo kung pwede ba nang imong halad o dili. Mao ni nga nahimo ni siya nga patigayon tungod kay ang imong halad usahay i-reject. No? Dili na gani ka muhigda sa imong katri, ang imo na lang halad imong gipahigda di sulod sa katuig. Aron inikabot nimo dito sa templo dawaton. Apan tungod sa sword and gain, ilang mga patigayon gihimo na nila aron sila makaginansya. So nagpakita si Jesus sa iyang kasuko sa dili maayo nga sistema sa relihiyon. Tungod kay ang templo nahimo na usa ka merkado. Nahimo na usa ka tiyanggi. Imbis nga kini usa ka dapit sa pagsimba. Ug iyang gipahayag nga ang iyang templo usa ka balay sa pagampo alang sa tanang nasod walay gipili. Ako sa ako nang gikaingon gilain pag yun nila ang mga hintil. Diin dito sila naghimo og mga patigayon. Bersikulo 17 ningon din hinanudlo siyang mingo kanila, dili ba nasulat man ang akong balay tawgon og balay nga lampuanan alang sa tanang nasod? Apan kini gihimo niyong taguanan sa mga tulisan. Gihimo nilang den of robbers. Og siya may pahayag nga iyang templo sa kabalay alampuanan alang sa tanang nasod. Kung atong tanawon sa Isaias mga igsoon nagingon kini akong dadon ngadto sa akong bukid ang balaan og himuon nako sila nga malipayon diha sa akong balay nga ampuanan. Ang ilang mga halad, mga sinunog o ang ilang mga halad nga inihaw, dawato nako sa ibabaw sa akong halaran. Kay ang akong balay, tawgon nga usa ka balay nga ampuanan, alang sa tanang mga katawhan. Walay gipili. No? Jeremias City, Kapitulo 7, versikulo 11, nagingon ini kining balaya nga gitawag sa akong ngalan. Nahimo bang usa kataguanan sa mga tulisan sa inyong mga mata? Ako gayon nakakita nini, nagingon ang Ginoo. Sumao na ginahimo dito sa mga tao. Matod pa ni Joshua 18 verse 1, unya ang tibuok nga katilingban sa katawan sa Israel nagtigom dito sa Silo. O gipatindog ang tulda nga tagbuanan, ang yuta ilang nabuntog sa ilang atubangan. Mao ni naghisgot mga igsoon sa wala pa ang templo. Nga naghimo silang tulda alang sa ilang halad. Matod pa sa Salmo 78, sa isinta na iyon, gibiyaan niya ang iyang puluyanan sa Silo. Ang tulda, diin siya nagpuyo, uban sa mga tao. Uningon sa Jeremias, madisayis, na iyon, himuon ako kining balaya nga sama sa Silo. O Shilo, o himuon ako kining siyudara nga tinunglo sa tanang mga nasod sa yuta. Kini ang susamang paghisgot mga igsoon nga naa sa Genesis 49 verse 10 diin si Jacob nagtagna nga ang sitro dili mubiya sa tribo sa Huda. Mao ni mga propesiya hangtod moabot ang Silo og sila og kaniya ang pagkamasinugtanon sa mga katawhan. So gingon din nga ang mga Kristiyano nagtuo nga kini nga tagna o prophecy nagpunting kang Ginoong Hesus. Kini kinsa sa kaliwatan ni Huda o kang kinsa nga tanang kanasuran na himong masinugtanon. Kini mao ang dapit diin ang mga Israelita nagtukod sa ang Silo mga igsoon mao ni ang dapit diin ang mga Israelita nagtukod sa ilang tabernakulo sulod sa hataas nga panahon.
Kini nagsilbi nga relihiyoso o politikanhong sentro sa panahon ni Josue o sa mga maghuhukom sa wala pa kini magunob. Mura ni siya o Jerusalem sa una nga naang templo. Ang mga relihiyosong buhat, kinahanglan dili himuong patigayon. O ang balay sa Dios siguro gituyo aron mahimong usa ka lugar sa pagampo. Dili lang sa matag usa sa mga individual apan gihimo kining maong templo alang sa tanan. Bisan gilahi ang mga hintil. Kini nagtudlo kanato ang atong pagsimba usab. Kinahanglan dili himuon nato nga personal interest o ang balay sa Dios o kining church gituyo aron mahimong usa ka lugar sa pagampo. Dili lang sa pipila kanato dinhi apan open kini sa tanan mga igsoon. Walay gipili. Dahil sa kaigsoon na to ni Anhi, nga angayan baka kumusod ang simbahan. Kani gitumong niya din kay makasasala siya. Kubrad. Kanang iglesia das Living Word in our Ibrad, wala na tukura sa Diyos para sa matarong. Kay dili na magtukod ang Ginoo og simbahan kung matarong na ang tanan. Gituyo ni sa Diyos, gihimo ni sa Diyos alang sa mga makasasala. Nining gipadayag ni Ginoong Hesus sa bersikulo 18 nagingon, ug nakadungog nini ang mga pangulong pari ug ang mga eskriba ug nangita sila og paagi sa pagpatay kaniya kay nahadlok sila kaniya kay antibuok panon sa katawan nahibulong man sa iyang ipanudlo. So dili gyud sila kahimo og dawtan ngadto ni Ginoong Hesus tungod kay nakita nila nga mga tawo mulaban gyud niya. Gaya ato pa ganin isgutan sa pagsulod niya sa Jerusalem. Nagsinggit gani ug sana daygon ang hari. Umabot ang gingarian sa anak ni David. Nakita niya ang simpatiya sa mga tao. So dinhi ato makita mga igsoon nga ang pagsimba kinahanglan butli o matinahuron. Mo ni atong pagahimuon. Kay makita nato diya sa lihok ni Ginoong Hesus nga nagpakita nga ang templo kinahanglan gayon nga tagdon at imanon ingon nga usa ka bala ang dapit alang sa pagampo. Nini atong panahon karon mga igsoon sa atong kabaguhan o sa new dispensation o sa bagong tugon. Tataw klaro kay mga igsoon nga gingon din nga wala mo masayod. Ang pulong sa Dios nagingon nga ang imuhang lawas mao ang templo sa balaang espiritu. So wala na ta magtan-aw sa usa ka templo nga dako kay templo nga naa sa Jerusalem kun dili niining bagong tugon. Excuse me. Ang templo sa balaang espiritu mauna na ang inyong kasing-kasing. Dili na ta kinahanglan nga moadto ngadto sa Jerusalem ngadto sa templo. Nindot ba gyud adto? Igo ra gyud akong damgo nakaadto ko pero ang atong nasayran nga ang templo na sa balaang espiritu mauna ang atong kasing-kasing. So di na ta mo kasupliti didto. No. Gawas og nay mo libre. So ato makita din nga ang lihok ni Jesus napakita nga ang templo kinahanglan gyud nga atong atimanon, atong balaanon kay mao ni ang dapit alang sa pagampo dili lang sa uban kundi para gayud sa tanan. Dili himuong tiyanggihan, dili himuong agianan, dili himuong shortcutan. Kini gipasabot nga patigayon mga igsoon. Sa una dunggan nga ang ubang mga iglesia udo na iglesia nga ang ilahang iniktan ni mo sa gawas, mura mini supermarket. O kaha na anay daghang mga paninda, no? Naghimo ra ba sa taana? Pero dili na mao akong gipasabot. Ang naghimo ani mga igsuon nga ilang gigamit ang kahigayunan nga sila anaa din na nga maggamit sila nga mahimo nila nga patigayon. Apan ang atong ginahimo din sa iglesia mga igsuon nga og doon na maganitay mga fundraising diha sa gawas, dili na for personal gain pero para na sa iglesia tungod kay adunay kalihukan sa iglesia nga nagkinahanglan og funding. So lahi ni ang gipasabot dinhi. No? Nga dunay iglesia nga himuong supermarket o mini grocery, no? So ikaduha ato makita nato nga dili nato gamiton ang pagtuo sa sayop nga katuyuan.
Kung doon naman tayo pagtuo sa Dios nga tinudanay kayo nga pagtuo, dili gyud na mo santo sa atong unahon nga ato ning gamiton sa dili maayo nga paggamit o kaha sa pagpahimulos sa uban. Ubisan pa man kaha nga kining atong pagtuo atong gigamit aron makita sa mga katawhan nga kita aduna tay pagtuo nga dako sa Dios. Makita nato nga pinagi sa pagyabo sa lamesa sa mga tig-ilis o kwarta o mga tigbaligyag sa lampati, gikondenar ni Jesus ang batasan sa pagginansya gikan sa relihiyoso nga mga kalihukan. Kay kini gigamit nila ining maong relihiyosong kalihukan aron sila makahimo og patigayon og duna sila maani personal interest ni ang ilang gihimo dito sa outside court sa templo nga Gentile court. Kini nagtudlo nga atong pagsimba kinahanglan gayon nga palihoko nato o kini magalihok gayon mga igsoon tungod sa atong gugma sa Dios. Dili sa atong gugma sa ato ang kaugalingon, dili sa personal nga ginansya o sa pagpangitag kalibutanon nga kahimtang nga kita haron maarang-arang gamiton nato ang ato ang iglesia. Ang templo, balay, alampuanan, alang sa tanan. No? Kini nagpakita nga ang simbahan kinahanglan usa ka maabi-abihon nga lugar alang sa tanan nga mga tao. Karon pangutana. Naghimo ba ta ni? No? Ako mingon ko sa akong mga kaigsuonan nato na nagdasig ko ninyo nga labi na naatay bag-o, no? Abi-abihon na nato. Di na mubalik sunod. Dili lang mga bago atong abi-abihon kanunay ta mag-abi-abi sa matag usa. Mo na inon akong uban ng mga brad ako, brad tanaw ra ko na brad na ginusara diha basig na problema istoryahay. Ayaw lang gyud ingna nga nakasabot ko sa imong gibati kay di mo parehag pagbati. Ha? Basin ni noon masuko. Pikpika lang na sa baga ug wa kay kasulti. So ingon ana, bisan ni ana lang pamaagi mga igsoon mo na pag-abi-abi na to sa atong iglesia dinis Living Ordinary. Kinahanglan nga usa ka mga abi-abihon nga lugar alang sa tanang mga tao. Bisan unsa pa ang ilang kagikan, bisag unsa pa ilang kahimtang, bisag unsa pa ilang relihiyon, bisag unsa pang klase sa tao, atong abi-abihon. I-welcome nato na. So pag-apply nato nini himo nato himo ang imong kasing-kasing nga usa ka balay sa pag-ampo. Balay sa pag-ampo. Ayo itugot nga ang imong personal nga ambisyon, mga tinguha alang sa bandi uban pang mga personal interest nga mahimong babag ug makadaot sa imong espirituhanong kinabuhi. Kay mao gini makahatag og babag mga igsoon kun doon natay mga personal interests sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Kadit mga igsoon kay ni kuan man nangita man siya agian ng lain. Kan medyo kamuta no pataka lang yung pislit. Anyway, sige padayon ta, no? Mao na to ang atong naisgutan sa maong punto, ikaduhang punto, no? Nga ang atong kinabuhi mga igsoon din is kalibutan, dili gayud ta magmalampuson kun wala tay pagsalig og hinalig ngadto sa Ginoo, no? Di man mo sugot. So direta, ara ni ko na nagpakita na. So atong unahon ang Dios, mao di ay ang kontra ni naghimo ani kay ang pulong diri nga padulong na ni unaha ang Dios. So grabe kayo ang kaway, no? Mo disturbo nato. Kay di gid pa una ang Ginoo. Pero atong unahon ang Dios. Unaha ang Dios kaysa mga kalibutanong butang o kabtangan, no? Mao to yang gipawon kay mao ni yang gustoy pabuhat. Siya unahon. Apan dili na mahimo tungod kay ana ang Dios mahigugmaon. Di kayo ang paghimo sa salapi o material ng mga butang nga mas mahinungdanon kaysa imong espirituhanon nga kinabuhi o pagsimba sa Dios. Kini mao'y nagdala ka nato sa katapusang punto nga ang ikatulong punto nag-ingon, ang gahom sa pag-ampo diha sa pagtuo. So, grabe. Makita nato din nga bisan pa ang kaway
musuhay gyud pagsanta sa ato ang sa pagtulunan nga gihatag sa Dios. So ang ikatulong mga igsoon, ang gahom sa pagampo diha sa pagtuo. So ang tinuod nga pagtuo nagpatunghag espirituhanon nga bunga. Doon na gini siya resulta. Doon na siya ebidensya. Kini nga pagtuo dili usa ka pamaagi nga pagmaniobra sa Dios sa paghatag sa matag pangandoy, apan usa kini kalawom nga pagsalig sa iyang sovereignty, sa iyang gahom ug ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Mao ni ato makita pinaagi sa gahom sa pagampo diha sa pagtuo ang Ginoo mga panglihok sa atong kinabuhi. Matod pa sa Marcos 11:20 ato sa 25 atong basahon. Sa pag-agi nila sa kapagabuntag, nakita nila ang igira nga nalaya sa hangtod sa gamot. Og nahinumduman si Pedro, mingo kaniya, magtutudlo, tanawa ang igira, ang imong gitunglo nalaya. Og nahinumdum si Pedro, o singos mingon, kanila, pagbaton og pagtuo, ngadto sa Dios. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga moingon ining bukira, maalsa, ka og matambog ngadto sa dagat, og dili magduduha, sa sulod sa iyang kasing-kasing, kung dili mo tuo hinoon, nga matuman gayud ang iyang gisulti, kini mahitabo gayud alang kaniya. So kung atong tanawon mga igsuon, ningon din sa 21, og nahinumdum si Pedro, mingon kaniya, magtutudlo, tanawa ang igira nga imong gitunglo nalaya. Nangutana si Pedro. Pero kung imong tanawon ang tubag ni Ginoong Hesus, mura gidiritsos Pedro. O gidiritso ta niya. Unsa gitubag ni Jesus, mingon siya, pagbaton og pagtuo ngadto sa Dios. May nungdanon kay gitagaag kabugaton ni Ginoong Hesus ang atong pagtuo. Sa pagkatinuod, sultihan ko kang mga bisad kinsa ang moingon na ining bukira, maalsa og motambong ngadto sa dagat og dili magduwa-duwa. Sa sulod sa iyang kasing-kasing ko din mutuo hinoon nga matuman gayud ang iyang gisulti, kini mahitabo gayud alang kaniya. Kung atong tanawon ning maong bersikulo mga igsuon, niingon gini ni si Ginoong Hesus, kung aduna kay pagtuo ni kining bukira, maalsa ug matambong ngadto sa dagat. Ang picture dining maong bukid mga igsuon, usa ni kadakong bukid nga dili gyud matandog. No? Dili gyud madali-dali nimo alsa. Bisan siguro si Samson pa. Tungod kay kini nagpakita sa imposible nga buhat sa Dios, usa ka imposible nga butang nga mahimong imposible diha sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Nga sa pag-ingon nimo nga kanang bukira mabalhin sa dagat, mabalhin ka na sa dagat. Usa kini ka pagpadayag ni Ginoong Hesus mahitungod sa pagtuo sa matag usa. Ningon diha sa 24, busa sultihan ko kamo nga bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa pagampo. Tuhoy nga nadawat na ninyo o kini o kamo makadawat ni ini. Pinaagi sa pagampo, tuhoy nga nadawat na ninyo. Usay sad guilty ba sa ko ana mga igsoon, magampo o sa Ginoo ba? Nya kanang mukalit lag tumaw ang gutomon ko. Nawang dagisanta sa gutom akong pagampo ba? So nawa na ko focus sa akong pagampo, ni kaon ko, nawa na hinoon ko, nawani na hinoon ko. Kaya nabusog naman ko. So ato makita din nga ningon siya, bisag unsay inyong pangayoon pinaagi sa pagampo. Kining pagampo nga gi-mention din ni mga igsoon mo ni ang atong tinud-anay earnest na to nga prayer ngadto sa Ginoo. Dili man ta makatandog niya ng bukid apan huna-una nga ang tanan nga itubag sa Dios diri kanato dili na atong buhat. Kabisan pa gani ang pagbalhin niya sa bukid ngadto sa dagat, iya nang buhat. Dili na imposible niya mahimo na niya. Mo naging unya udo na kay pagtuo nga sama niini makabalhin kaniya ng bukid. Di pasabot ni Ginoong Hesus mga igsoon nga kinahanglan atong pagtuo ti unay, kinahanglan nga timos gayud, kinahanglan nga lunsay gayud ang atong pagtuo, matinud-anon nga nasa atong kasing-kasing tungod kay ato nang gihatag ngadto sa atong buhi nga Dios nga mao ang atong manluluwas. Maningon siya 24 busos, sultihan ko kamo bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa pagampo. Mao nagigdasig ko kamo ganiha mga igsoon, wa tay lain nga gi-announce ganiha mao gid ang ato ang prayer meeting. Nga mao gayud ang ato ang gigikanan sa ato ang kusog. Gigikanan sa ato ang paglahutay. Gigikanan sa ato ang pagtunhay sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ang pagampo.
nga kun atong tuhuan madawat na ninyo ug kamo makadawat niini. Gibalik. Tuhoy nga nadawat na ninyo. Inig-ampo ninyo, ibutang sa inyong una, ibutang sa inyong kasing-kasing, pasalamati ang Ginoo kay kanang imong pagampo. Gitubag na nadaan sa wa pa ka magampo. Nasayod na ang Dios kuno sa itong panginahanglan sa wala pa ta mangayo. Apan kinahanglan atong ilitok. Pinaagi sa pagampo. Sa pag-ila na to nga siya ang balaan nga Dios, nga siya ang tag-iya sa tanan bisan pa sa atong kinabuhi. Dili na kinahanglan mga igsoon kay nasayod na ang Ginoo sa atong mga panginahanglan. Nasayod na siya sa umabot, nasayod na siya sa atong katapusan. Apan atong litokon ang atong pagpangayo kaniya mao na isip pagpaila nga atong giila ang atong Dios nga balaan, nga atong gipakita o gipadayag ang atong dakong gugma ngadto sa atong Dios nga manluluwas. Usay magampo ta nya. Muingon tas Ginoo nga wa man ko tubagas kung pagampo. Ayaw mo kaguol anak mga igsoon tungod kay ang paglaom kanunay. Dili mawagtang tungod kay ang atong paglaom mo si Kristo Jesus. Uno na may mapagampo na to nga wala patubagan ining higayon na. Basin ugma. Basin sunod simana. Basin di na. No. Ang tubag sa pagampo sa Ginoo, ningon siya, sa ganito, tulo ka tubag? Awa mo magtuon. Mutubag ang Ginoo. Maybe later. No? Maybe next week. Maybe never. Nasayod man siya. O dili na ihatag sa Ginoo ang atong pagampo bisag giunsa na tugluhod mga igsoon, nakita niya nga kung ihatag na nimo mulayo ka na gyud niya. Ang dili gusto ang Dios mga igsoon nga pinaagi sa panalangin nga iyang ihatag kanato, mahimo ng tunglo alang kanato tungod kay kita dili na mo ila kaniya kay nakalimuta nga ang nagahatag niya na mao atong buhi nga Dios. Mo natong tanahon nga tanang panalangin gikan sa Ginoo. Apan usahay mabutaan ta. Kay gusto ta nga daygon sa mga tao labi na gyud molambo na nga ato ang kinabuhi. 25 nagingon og sa matag higayon nga kamo motindog aron sa pagampo kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa pasaylua siya aron ang inyong amahan nga nasa langit mupasaylo usab kaninyo sa inyong mga kalapasan. Nahingangha mo? Klaro ana? Sa matag higayon kamo motindog aron magampo, no? Kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa pasaylua siya aron ang inyong amahan nga nasa langit mupasaylo usab kaninyo sa inyong mga kalapasan. Pangutan-an ninyong tupad nasuko ba na ninyo? Pangutan-a. Pasaylua. No? Dili lang nga sila nasuko nato kun dili kita usab kun dunay tay kasuko nila kitay mangayog pasaylo. Brad sis pasaylo ako si Musa. Mangayog tagpasaylo. Kaya bisag iyahanang sa kita may naibalo. Kita may nasayod sa pagtulunan sa Dios. Nga bisan kita'y nasadaan, ningon man ang Korinto. Dili na balang di ita masaypan, dili na balang di ita masadaan. No? Unsa may nahitabo ni Ginoong Hesus, grabe. No? Walay sala, walay buling. Dios, apan gipakasa. Gipakasadaan. Gilatos. Gisakit, gilansang sa krus, gipatay. Salamat sa Ginoo kay katulo ka adlaw paglubong niya nabanhaw. Ingon ni anak mga igsoon, matagigayon nga kita makabaton o makasinati o makalisod, kalisdana sa atong kinabuhi, pagdaog-daog, pagpanamastamas, pagtampalas, tanawa ang nahitabo ni Ginoong Hesus. Kita unta angay ang buhatan anak. Kay ato mo nang sala iyang gipakamatyan. So dili din ta mo agay kuno na may mga kalisdanan nga moabot sa atong kinabuhi. Una-una ang Dios matinudanon. Gigamit ni Jesus kining higayon sa pagtudlo siya mga tinuan. Sa usa ka mahinungdanon nga pagtulunan sa pagtuo. Gitudloan niya sila sa gahom sa pagtuo diha sa pagampo ana agayon na ang gahom sa pagtuo diha sa atong pagampo ngadto sa Dios. Pagtuo kini mga igsoon nga naglihok. Dili ni siya stagnant nga pagtuo. Kundi pagtuo kini nga malambuon nagpanglihok nga bisan pa ang bukid imong inon ibalin sa dagat.
mubalhin ka na siya. Ug dinhi gitakdo niya kini maong pagtuo ngadto sa pagpasahilo. Mao na ang 25 ningon din ha kundo na mo'y kayugot batok kang bisan kinsa. Pasahilua siya aron ang inyong amahan nga nasa langit mo pasahilo usab kanyo. Makita man na nato sa basahon sa Mateo. Mateo 6, sa 14-15, nag-ingon kay kung mo pasaylo kamo sa mga tao, sa ilang mga kalapasan, pasayloon usab kamo sa inyong langitong amahan. No? Klaro kayo ha? Apan kung dili man kamo pasaylo sa mga tao, sa ilang mga kalapasan, ang inyong amahan, dili usab mo pasaylo sa inyong mga kalapasan. Tuwe. Klaro kayo. So doon natin makutlo na yung pagtulon ang atong ang gahom sa pagtuo sa Dios. Kini nga passage mga igsoon nagpasiugda sa gahom sa pagbaton og lig-on nga pagtuo sa katako sa Dios sa pagtuman sa imposible sa tao. Mahimo sa Dios ang imposible sa tao mga igsoon tungod kay ang tanang butang posible sa Dios. Si Jesus misulti siya mga disipulo pagbaton og pagtuo sa Dios. Mao ni giingon niya, gibalik niya pag-ingon niya sa Marcos 11:22. Pagbaton kamo og pagtuo sa Dios. Gigamit kini nga usa ka metaphor sa pagbalhin sa usa ka bukid aron iulagway ang usa ka masaligon walay pagduha-duha nga pagsalig sa gahom sa Dios nga makabuntog sa daghan kaayo nga mga babag sa atong kinabuhi nga mao'y makahatag og distraction sa atong pagtuo ngadto kaniya. Kini nga pagtuo dili usa ka paagi sa pagmaniobra sa Dios sa paghatag sa atong matag pangandoy. Ang tinuod nga pagtuo nagpatungha kinig espirituhanong mga bunga. Kung ato lang mabasa, basahon nato sa Galacia 5:22-23, unsang bunga gipasabot ni mga igsoon. Galacia 5:22-23 nag-ingon din na apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamaluluyon, pagkamaayo ug pagkamatinumanon. Gihatag ni sa Dios kanato nga mga pagtulunan mga igsoon, gipakita ni ang bunga sa espiritu kung kita malambuon ang atong kinabuhi. Espirituhanon nga pagkalambo. 23 nag-ingon kaagho pagpugong sa kaugalingon, walay balaod nga batok nining mga butanga. So kung ato ning buhaton mga igsoon, dili walay gimukihan nato. Wala may balaod nga mobatok nini. Tungod kay kining tanan gihatag sa Dios kanato. Usa kini ka maayo nga panag-ingnan ug usa kini ka maayo nga pagtulunan. So kinahanglan ang pag-ampo sumala usab sa kabubuton sa Dios. Busa gidugtong ni Ginoong Hesus ang pagtuo direkta gayud sa pag-ampo, nagtudlo nga bisan unsa ang ipangayo sa pag-ampo ug nagtuo nga kini nadawat ihatag gayud sa Dios. Kini nga saad nahiuyon gayud sa kabubuton sa Dios. Dili alang sa atong hakog nga tinguha apan ang atong pagka Kristohanon nga diin matinud-anon ta sa atong pagpangalagad kaniya. Kay ang matinud-anon nga pag-ampo nagpakita sa hingpit nga pagsalig sa Dios ug nagdapit nga siya aktibo nga magpanglihok sa inyong kinabuhi sa bisan unsa man ang inyong kahimtang. Panato sa hunahon mga igsoon. Nga ang pagtutok dili lang sa gahom sa pag-ampo apan sa gahom sa Dios nga atong giampo. Kay usahay matutok man ta nga kining pag-ampo na to. Nako, tinud-an na gini kayo. Sudun na gini gahom. Tinuod man na. Hinumdum may mga igsoon ang pag-ampo, walay gahom. Kung dili kini hatagan o gahom sa Dios. Mao na din makita na to nga ang pagtutok dili lang sa gahom sa pag-ampo, apan sa gahom sa Dios nga atong giampo. O sa atong pagsalig nga siya maminaw o mutubag sa mga pag-ampo ni adtong mga matarong. Isa may mga matarong din isang kamot. Di mo tubagon. Ito. Ang gipasabot din ng mga igsoon katong masinugtanon, matinud-anon sa pagpaalagad sa Dios. Mahinugdanon ang pagbaton sa kasing-kasing nga mapasayloon. Kini usa ka mahinugdanon ug magiton nga pagtulunan sa mga nga nagsumpay kanila tali sa vertical nato nga relasyon nga mao ang pagpasaylo sa atong mga ang vertical relation nato ang pagpasaylo sa Dios nga rika nato ug atong horizontal nga relationship nga mao ang pagpasaylo nato sa matag usa. Mahinungdanon kayo na. Una, gihatagan tag kasing-kasing sa Dios
gipasaylo ta sa Dios aron makabaton kita kasing-kasing nga mapasayloon. Karon gihatagan man ta sa Dios og kasing-kasing mapasayloon. Usahay dali kita masuko. Di na lang ta mo pasaylo bisag gamay ra kay problema. Nagingon man sa Ginoo, ang iyang giuna ang vertical nga relationship nato nga kita gipasaylo na tani ang una, pinagi siya kamatayon. O ang ikaduha nga horizontal relationship nga kita mo pasaylo gyud sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga isikatawa. Tataw kay klarong giingon ni Jesus sa diyang magampo nga kinahanglan una. Ha? Kinahanglan una atong pasayloon katong gidumtan, katong nasad-an o katong sad-an aron ang atong langitong Amahan makapasaylo usab sa atong mga kalapasan. Mao ni makita nato nga naglimin diya sa pagampo. Nga ang unang giingon niya nga pasaylo ang nakasala kanimo, no? Ayaw pasaylo sa usa kay gayon, forgive and forget, no? Labi na ay mga dagko kayong mga utang. Pasaylo no? Pasaylo nga di makabayad karon niya, basin unya makabayad na. No. Ay lang tao pugsa. Kini nga prinsipyo na pasiugda nga usa ka tinuod nga relasyon uban sa Dios makita sa maayo nga mga relasyon ngadto sa isig ka tawo, ngadto sa uban o kini naghilagway nga ang grasya sa Dios diha ug anaa diha sa reconciliation, diha sa pagpasiguli, no? So unsa na to pag-apply sa atong kinabuhi? Isip mga magtutuo, kita gitawag nga adunay malig-on nga pagtuo sa mga saad sa Dios ug sa pagbuhat og dako nga pagpasaylo ngadto sa uban, dili lang gamay. No? Base ng uban kay gamay ra utang, gamay ra pasaylo, dako utang, dako pasaylo, pero maningil man gyapon. Dili na mao mga igsuon kinahanglan ato gyud pasayloon kinato tibok natong kasing-kasing kun dunay nakasala kanato kay ang atong Dios nga Amahan nagtan-aw dito sa langit sa atong pagabuhaton. Mao na yang gitudlo, mao na atong buhaton. Ang pagtuo nga gihatag sa Dios kanato usa ka buhi ug aktibo nga pagtuo nga naglihok pinaagi sa pagampo o pagkig-uli nga wala maghupot o kasuko. Klaro kayo, no? Akong balikon kay way naminaw. Ang pagtuo nga gihatag sa Dios kanato usa ka buhi ug aktibo nga pagtuo nga naglihok pinaagi sa pagampo ug pagkig-uli nga wala maghupot og kasuko. So sa ato pa di ay ang nakaksa nato inigpasaylo ayaw na mo kasuko, no? Huwata lang makasa nag-usab. So agi panapos mga igsoon. Ang matuon nga pagtuo aktibo gina, no? Nagpatungha espirituhang bunga. O gitiman-an usab ni pinaagi sa pagpasaylo. Nga mupuli sa dunot nga kinaiya sa tao nga walay bunga. Mga reliyosong sistema nga nakasentro sa templo sa atong kinabuhi. Sama sa nalaya nga dahon sa igira, mahimong dayag nga simbolo sa paghukom sa Dios niadtong adunay relihiyoso nga panagway nga walay tinuod nga unod. Nga nagsalamin sa korupsyon, no? Way labot rat control ani ha. Nagsalamin sa korupsyon nga nakaplagan ni Jesus sa templo. Saya nakita, mo to yang ipangtuwad. Gidugtong kini ni Jesus sa gahom sa pagampo nga nagpasiugda nga kinahanglan inubanan kini sa pagpasaylo sa uban aron mahimong epektibo. Nagpresentar usab kini sa paghukom sa Israel tungod sa kakulang nila sa matuod nga pagsimba bisan pa sa panggawas nga dagway niini nga pagkareliyoso. Makita mo grabe kayo makakita mo dito. Kano sa muadto sa Jerusalem. Makita na ninyo grabe kayo ka. Huli. Pero di ta kakita sa ilang sulod ang Ginoo nakakita. Nagsilbi kini nga simbolo alang sa bisan kinsa kansang pagtuo o sa katapaw og walay bunga. Mo na magamping ta sa atong kinabuhi. Paghinlo sa templo may usa ka gamahanang buhat nga gipakita nga gipulihan ni Jesus ang karaang sistema sa relihiyon sa bag-ong pagsimba. Ang atong kasing-kasing gihinloan ng Ginoong Hesus sa atong mga pagsimba nga wala matumong sa iyang katuyuan, mao ni iyang ginluan ang atong kasing-kasing sama sa templo karon giisip nga dunot og dili na magamit. Nga naghulagway sa pagkawalay kinabuhi sa kahoy nga igira. Kung tanawon nimong usa ka kahoy mga igsuon, asa man nagagikan ang iyang nag-sustain sa mong kahoy?
Dili ba sa gamot? Wala man mingon si Pedro, magtutudlo. Ang dahon nalaya. Magtutudlo, ang bunga nalaya, nalaos. Uy, magtutudlo, ang sanga nalaya. Wala man na siya mingon na, unsay gingon niya, pag ingon niya, magtutudlo, ang kahoy nalaya, gikan sa gamot. So, gikan sa gamot, ang source of life sa mga kahoy, mo'y nag-una og kalaya. Ingon usab niya na, ang atong kinabuhi, mga igsuon, ang atong mga pagsimba, ang atong mga pagtuo, o ang atong pagsalig sa Dios, dili makita na sa atong igsuon, atong mga kaigsuonan, dili na makita din sa iglesia, tungod kay mauna ang gamot sa ato ang relasyon ngadto sa Dios. Ana-ana sa ilawom, ana-ana sa dili makita nato nga kahimtang, ang atong pagtuo, o pagsimba, o pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kini usab nagpasiugda sa kakuyaw sa karelihiyosong kahimtang nga walay kamatuoran o usa ka kinabuhi nga puno sa kalihukan apan walay espirituhanon nga kalambuan. So magamping ta, magbantay ta sa atong kinabuhi. Kining atong pagsimba mga igsoon, wala ta mo anhi nga nagsimba lang ta niya dayon human wa na, no? May ta mahinungdanon kayo dinhi sa Living Word NRA na at ay fellowship ini human, no? Nakasuway mo sa ko Kristohanon nga simbahan, uban, daghan. Ngayon ikaw sa service, mga igsoon, murag mga kwitis. Kay ba mo kwitis? Makita niyo nagkapasko, nga nagdagkot sirit. Dili kay balo makigugoy-hugoy. Dili kay ba mag-abi-abi. No? Nara ba sa abi dire? Asam to sa abi? Ingon ana ang kinabuhing Kristohanon. Nga makita nimo ang imong isig katawo, dili lang makita nimo nga estranyo, kundi makita nimo nga igsuon niya ni Kristo. Mao na ang atong pagtagad sa matag usa, mga igsuon. Busa atong inumduman ang mahinungdanong pagtulon. Una, ang babag sa atong pagkamabungahon. Mao ang pagpakita nato sa gawas, panggawas nga reliyon o tradisyon, no? Ang ikaduha na mao ang mahinungdanon sa tinuod nga pagsimba. Kinahanglan nga kita sensitive ta. Kinahanglan nga tinud-anay ta nga magsimba sa atong buhi nga Dios. Si Jesus may padayag nga ang iyang templo sa kabalay alampuanan alang sa tanang nasod, dili taguanan sa mga tulisan. Gipasabot ni mga igsoon ang mga daotang mga buhat, ang daotan natong mga huna-huna ug ang daotan natong mga katinguha naa sa atong kasing-kasing. Mao na mga tulisan sa atong pagtuo sa Dios. Tulison gikan sa kaaway ang atong pagtuo ngadto kaniya. Ikatulo ana ang gahom sa pagampo diya sa pagtuo. So kinahanglan mo tutok kita. Dili lang sa gahom sa pagampo apan ang gahom sa Dios nga atong giampo. Ug sa atong pagsalig ngadto kaniya. Kay nasayod kita mga igsoon nga siya maminaw gayud ang mutubag sa atong mga pagampo. Ilabi na gyud sa mga magtotoo nga tinud-anay nga magtotoo, no? Ang tinuod nga pagtuo magpatungha kanang espirituhanon nga bunga. Kini nga pagtuo dili usa ka paagi sa pagpamuhat sa Dios sa paghatag sa matag pangandoy, no? Usahay mo atong buhaton ni kay do na tagi pangandoy, no? Pan atong tan-awon dinhi nga dili kini nga pagtuo dili usa ka paagi sa pagbuhat sa Dios sa paghatag sa mga tagpangandoy apan usab kini kalawom nga pagsalig nga gitan-aw sa Dios nga mosalig ta sa iyang pagkagamhanan, mosalig ta sa iyang pagka-sovereignty ug mosalig ta nga siya lamang ang Dios ug walay lain sa atong kinabuhi. Amen. Mao nay katuyuan sa Ginoo. Busa magampo ta. Tuido ko atong mga ulo. Amahan namo nga langit noon, salamat Ginoo sa mensahe imong gihatag kanamo, Lord. Himo gayud kami gipahinumduman nga imong gitan-aw ang among kasing-kasing ugan. Tudloy kami Ginoo, Lord God, nga kami Ginoo magapadayon diha sa paglig-on sa among pagtuo Ginoo. Kining tanan dili namo mahimo kun wala ka sa among kinabuhi. Ug salamat usab Lord nga ikaw Ginoo kanunay usab napahinumdum kanamo nga amo ang mga ginabuhat sa matag adlaw Ginoo Lord God nga kami nagaampo Ginoo nga mahayuyon kini sa imong kabubuton aron ikaw lamang ang madayeg masimba ug mapasalamatan Ginoo Lord God sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.